at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Magkabuhay nga adlaw mga higala, aniya na nga itong programa nga maghatag usab og dugang informasyon bahin sa pagbatulog baing panglawas dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Health Trivia. Aban una nga itong mga pagatupion, pahinumdum lamang higala. Oras na aron mo tumarka sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule aron nga himsog ang atong lawas diha ug abtik pa layo usab sa unsamang balatian. Kay ang EXL Makabuhay Capsule 100% gagama gikan sa organic ug all natural ingredients, FDA and halal approved ug walay side effects. Sige, diri na ta sa atong tukion karon nga mao ang pansit-pansitan nga ginagamit isip pagkaon ug halamang gamot. Ang pansit-pansitan sumala sa mga katigulangan. Mao'y gigamit nila kaniadto nga tambal para sa gout ug arthritis. Maayo usab kini alang sa inflamasyon sa lawas. Ginagamit ang pansit-pansitan sa pagtambal sa pipila ka mga sakit ug kondisyon sa lawas tungod sa mga sangkap niini nga dunay analgesic o panlaban sa sakit, anti-arthritic para sa arthritis o diuretic, pampaihi. Dunay antioxidant ug anti-cancer properties. Dugay nang ginagamit ang pansit-pansitan para tambal sa pagpanghubag sa mata, hubag sa tutunlan, pagsigig bawas, problema sa prostate, high blood, pigsa sa panit, mga samad, paso, arthritis, gout, paghupong, mga bukol, pimples, sakit sa ulo, problema sa bato ug uric acid. Nga maoy atong siron sa atuang pagbalik. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay usa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio, 38, 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang dokbray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati, paminsargaan na pagmata. Okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya. Ang isa po na ako kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, murag naa jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin nate sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak niini sa kaayuhan o kaepektibo sa tuang EXL Makabuhay. Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw ihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O ko nga kuan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata. Gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit. Dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana naghilak kay ngano man kabi. Sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Di unsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass, and then tunga sa kapsul. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. Duha ka kutsara, kung gipatake dayon siya, isa ka baso nga tubig. After ato sir, nakaihi ang bata, daghan kay tinaw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te, pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to sir nga 5 minutes, or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa Opo, kitong ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay
Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take po ni nang kay natoy one time nanawag siya init yung lawas. Duha ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana nang duha ka buok. So palit siya sir duha iyang gipalit. So to pagkagabi sir iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom man niya ato sir nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sa itong programa nga dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Makapaligon sa immune system tungod kay gama kini sa puro natural nga ingredients, vitamin C sodium ascorbate ug vitamins B1, B6 ug B12. EXL Makabuhay Plus capsule ang #1 dietary supplement. Okay, derita sa atong pagasayron ang bahin sa uric acid. Kini mao nga usa ka produkto sa pagkabungkag sa mga protina sa lawas. Normal kini nga naa sa lawas apan kung taas gani ang level niini sa dugo, posibleng hinungdan kini sa gout o sa kaklase sa rheuma. Sumala sa mga eksperto, ang normal nga level sa uric acid sa lawas ang gikan sa 3.6 mg per deciliter hangtod sa 8.3 mg per deciliter para sa mga lalaki ug 2.3 mg per deciliter hangtod 6.6 mg per deciliter para sa mga kababayenhan. Unsaon ka makalikay sa taas nga uric acid? Likayi ang pag-inom og alak, mga pagkaong taas sa purine, kaon sa mga pagkaong makatabang sa pagpaubos sa uric acid ug ang pag-inom sa tubig nga gigamit sa gipagbukalang dahon ug tangkay sa pansit-pansitan makaalibyo sa maong sakit. Og labing maayo kung motomar ka adlaw-adlaw og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka preventive, multi-herb and prebiotic food supplement nga makadugang sa mga nutrients sa ato ang lawas sama sa essential vitamins, minerals ug fiber. Taas usab kini sa antioxidant property nga mubatok sa mga free radicals sa ato ang panglawas. Para sa mga dugang kasayuran og impormasyon, mga pangutana ninyo bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagi or i-text ang numerong 0907-968-0085 ug 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og una ta magbulag-bulag, usa ka buluwanong pulong atong hinumduman. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Salmo Kapitulo 89, versikulo 9. Ikaw nagmando sa pagdaguok sa dagat. Sa diha nga ang mga balod niini nagaulbo, ikaw nagpalinaw kanila. Remember, dili kompleto ang atong adlaw o kinabuhi kung wala ang Diyos dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta kanunay. Ako ang inyuhang Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtuludan og impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Sa Pilipinas.